Sa laing bahin, gibisita sa amahan sa Malasakit Center nga si Senator Bongo ang Malasakit Center sa Cotabato City. Mao kini ang ika-16th Malasakit Center sa nasod nga giablihan niadtong November 19, 2018. Gitunol usab niini ang Office of the President Socio-Civic Projects Fund worth 5 million pesos. Karong tuiga, nakadawat usab ang hospital og 10 million pesos na medical assistance for indigent patients program sa Department of Health. Dungan sa pagbisita ni Senator Bongo kagahapon September 24, gipahigayon ang groundbreaking sa Malasakit Center building nga tukuron sa Cotabato Regional and Medical Center. As of today, adunay 141 ka Malasakit Centers nga natukod tibuok nasod. 76 sa Luzon, 29 sa Visayas, ug 36 sa Mindanao. Mao kadto ang atong Malasakit Center update for this week. Kini si Assistant Secretary Curly Enriquez Veloso. Daghang salamat ug maayong hapon. Bisaya Gyud! Bisaya Gyud! Bisaya Gyud!